maluya sa pagtuo na kuno na siyang usa lang kaadlaw ang pinakaimportante. Apan mo sa katao nga hamtong sa pagtuo mingon siya naguno na siya sam tanang adlaw parehas. Na kung ato naon nini asa man kaani ligon uhuyang ka nga pagka imong pagka-espirituhan. Mga igsoon, nining mga takna, gipasalamatan nga kamo nagpadayon sa pagsunod sa ato ang mga videos o sa Indino Ministries. Ang atong hisgutan karon usas mga topic nga tingali uban kanato nga doon na daghan o lalong mga kahibalo may tungod sa pulong sa Dios tingali dili ang kayo bag-o alang kanimo galang kanako. Pero daghan pagyapon sa atong mga kaigsunan nga gusto silang mga hibalo nga nganong gikan sa Sabado nahimo nga Domingo ang atong pagsimba. Doon na ibang mga tao mingon siya nga kay ang gikuha na siya kanang usana gipulihan siya ang kasuguan may tungod sa Sabado, gipulihan sa kasuguan may tungod sa Domingo. Ang sugo sa Dios karon mo na magsimba kita sa adlong Domingo. Pero kung atong tan-awon naabay bersikulo o naabay basihanan sa pulong sa Dios nga nagingon nga giwala na ang Sabado o gipulihan o Domingo. Kana kinahanglan atong may baluan ug unsa ang reason, unsa ang mga rason ngano nga ang kita nga mga Kristohanon karon kasagaran sa mga Kristohanon Domingo na. Karon sa man ang atong tubag na bagitay basihanan sa Biblia may tuod niini. Mahibaluan nato nga sa panahon sa gikan pa sa unang siklo o sa first century doon na nagsugod na sila sa pagsimba o sa panagtigom nila sa Domingo, gikan Sabado sa Domingo. Kini nagpadayon nga sa ato pa ang ilahang anay uban nga ang mga Kristohanon nga mga Hudiyo nagpadayon sila nga hangtod bisan pa gani hangtod karon nga Kristohanon nga mga Hudiyo simba na sila Sabado ilang pagsimba. Balik ta sa kuan sa kanang church history sa panahon si naay mga pipila ka mga gitawag nato nga church fathers parehas ni Ignatius, parehas ni Justin o bisan pa sa Didache. Atong makita nga ang Didache, makita po nato dito nga doon na mga Kristohano nagsugod sila sa pagsimba sa Domingo. Ang usa sa mga gibasihan nila sa atong mga kaigsunan o bisan pa gani sa akong kaugalingon, naguno ko nga usas mga reason nga gigamit nga nahimo nga gipili ang Domingo tungod kay kana mo'y adlaw nga pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Doon ay mga bersikulo nga ginagamit. Honesta atong tanawon kining ubang mga bersikulo nga ginagamit sa atong mga kaigsunan. Nga nagunaw na sila nga gipulihan niya sa Biblia. Gipulihan na ang Sabado na himo nga Domingo alang sa mga pagsimba sa mga Kristohanon. Pananglitan ang bersikulo nga itong makita sa mga Buhat Kapitulo 20, versikulo 7. O sa naunang adlaw sa simana na nagkatigom kami sa pagtipik-tipik sa tinapay. Nagwali kanila si Pablo kay buot siya mulakaw sa adlaw nga mosunod o gitaas ang iyang wali hangtod sa tungang gabi. Tanaw na to diri. Ingon sila nga nagkatigom kami o nagkatigom sila sa naunang adlaw. O sa naunang adlaw. Kini ug atong tan-awon sa ato pang ilang panagkatigom kani adtong panahon na sugod sa unang sikulo si Pablo atong makita nga nagsimba na sila, nagtigom sila sa nahunang adlaw sa ato pa Domingo dili Sabado. Pero kung atong tan-awon wala din hinag-ingon nga gipulihan na ang Sabado nga nahimo na nga Domingo. Ngani kini nga bersikulo makita nato nga nagingon siya og sa nahunang adlaw sa semana na nagkatigom kami sa pagpikas-pikas sa pagtipik-tipik sa tinapay ay nagwali ka na ako si Pablo kay buot siyang mulakaw sa sunod nga adlaw. Sa ato sa pagkalunis, gusto siyang mubiyahe sa pagkalunis. Hinghapit siya dito sa Efeso, sa iglesia sa Efeso, aron nga magwali o maghatag siya panamilit sa ilaha. Karon gipili niya ang paghimo itong Domingo sa nahunang adlaw. Tungod kay ang plano niya sa pagkalunis mularga siya. Dili kay ingon nga dini kining bersikulo wala nagingon kay ang ilang pagsimba na karon Domingo na no dili. Kinahanglan fair tawag honest sa atong pagtan-aw sa ug unsa gisulti sa balang kasulatan. Ang lain usod nga bersikulo makita nato nga dunay panagkatigom sa Domingo kini sa unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 1 hangtod sa 2.
Nagyon siya, karon mahitungod sa among amot alang sa mga balaan igsuon gisugo ko sa mga iglesia sa Galacia, buhaton usab ninyo. Sa naunang adlaw sa semana, ang tagsa-tagsa kaninyo magpinig sa tipiganan sa bahin sa mga angay ingon nga iyang nadawat sa Dios aron walay panag-amot sa akong pag-abot. Ato pa ni aron nga di mo magkoleksyon na pag-amot sa pag-abot na nako dito. Okay? Himuon ninyo ni sa unang adlaw sa semana. Sa ato pa dunay posible nga maghatag natong indikasyon nga o sa ato pang ilang panantigom sa ilang pagsimba. Ang ilang panagsimba ato gihimo nila sa adlaw nga Domingo. So magdala sila mga offering, kini tawag nato nga mga offering sa ilang mga halad alang sa kini. Collection mo guni nga halad para sa mga sa kaigsuonan nga mga Hudiyo dito sa Jerusalem nga mga pobre. Okay? Pero kung atong tanawon, sa makausap pa, dinhi wala tayong makita dinhi nga nagipulihan na ang Domingo, ang Sabado, nga nahimo ang Domingo. Pero ang ilang kini maghatag lang natong indikasyon nga sa ato pa doon sila ang ilang panagtigom gihimo nila sa adlaw Domingo. Okay? Pero kini na mga bersikulo nga gusto na ko ipakita ngano nga unsa ang lintunganay nga foundation basihanan sa atuang pangunahuna nga ngano nga dili na kinahanglan magpadayon ta sa pagtuman sa sugo sa ikapitong adlaw mahitungod sa Sabado. Okay, unang versikulong ang gustong ipakita sa inyo, Efeso kapitulo 2 versikulo 12 hangtod sa versikulo 15. Okay? Efeso kapitulo 2 versikulo 12 hangtod sa versikulo 15 nga naging siya. Nga niadtong panahon na kamo nahimulag gikan kang Kristo, nahilayo kamo sa katilingban sa Israel, ug mga dumuluong sa mga tugon sa saad, nga kamo walay paglaom ug mga walay Dios dinhi sa kalibutan. Apan karon kang Kristo Jesus kamo kaniadtong nahilayo, gipahiduol kamo tungod sa dugo ni Kristo. Kay siya mao ang atong pakigdait nga naghimo sa usa nga duruha nga mao'y nagguba sa bungbong nakapabulag. O gipala niya pinaagi sa iyang unod nga panagkaaway bisan ang balaod sa mga kasuguan nga nagsakop sa mga tulumanon aron gikan sa duruha mahimo niya diha ang iyang kaugalingon ang usa ka bag-ong tawo. Ingon niini magabuhat siya sa pakigdait. Okay? Gusto na akong tanawon nato dinhi sa versikulo 14. Okay? Sa 14 hangtod sa versikulo 15 nag-ingon siya, kay siya mao ang atong pakigdait nga naghimo sa usa sa duruha nga mao'y naguba sa bungbong nga nakapabulag. Naigitawag nato na bungbong nagpabulag. Mo na nagbulag nato gikan sa ang mga Israelinon nga dunay kanahimong naay kalainan sa Israel o sa uban nga mga nasod. Nay nasod sa Israel, kanang nasod sa Israel nahimo sila nga gipili sila sa Dios, gimugna kini sa Dios nga usa ka nasod sa Israel nga mahimo siyang gipialan sa mga saad sa Dios o mga sugo sa Dios o sa iyahang mga pakigsaad. Kita wala maapil sa katilingban sa nasod sa Israel. Mao ni ang gisultis pa lang kasulatan. Mo'y hinungdan nga ang kanang kasuguan mao nay nagseparate kanatong tanan. Ang nasod sa Israel nahimo siyang separate nga nasod sa uban nga mga nasod. Apil na niya ng kasuguan dito, apil ang kasuguan sa adlong pagpahulay. Ang Sabado, pila sa napulo kasugo. Guantong tanawon. Pero dili ang ubang nasod dili apil anang ang kasuguan. Naay mga bersikulo mo nag-ingon ni Apostol Pablo niini nga bersikulo. Pero sa kamatayon sa tong Ginoong Kristo ingon siya iyang gihimo unsa nga mao'y nagguba sa bungbong nga nakapabulag. Ang katong bungbong giguba niya. Nauna lang to. Di unsa man pagguba sa atong Ginoong Kristo. Dinhi sa bersikulo 15 nag-ingon siya. Sa gipailan niya pinaagi sa iyang unod ang panagkaaway bisan ang balaod sa mga kasuguan nga nagsakop sa mga tulumanon aron nga gikan sa duruha mahimo siya nga niya diha sa iyang kaugalingon nga usa ka bag-ong tao. Ingon niini nagabuhat siya sa pakigdait. Tanawa din. Iyang pinaagi sa iyang unod
ang kadtong mga balaod, ang kasuguan, ingon niya, nga nagsakop sa tanan, iya tong gidala o gilansang didto sa ibabaw sa krus. Iya kanang kini, ang tanan, ingon niya, nga pinaagi sa panaway, ang tanang mga balaod kasuguan, nga nagsakop sa tanan, gikan sa duruha, nahimo nga duha, sa pinaagi sa kaugalingon unod. Iya ning gilansang, iyang gilansang, iyang giguba kini. So, ang kadtong kasuguan, gi-abolish niya, gi-abolish niya didto sa cross. Mo ni atong makita dinhi sa versikulo 16 na kung atong tanawon ingon siya, ug aron sa mapasiguling ngadto sa Dios kanila nga duruha diha sa usa ka lawas pinaagi sa cross na napatay niya ang panagkaaway pinaagin ini. Tanaw sa versikulo 16, mo ingon niya sa versikulo 16, kung atong makita nga, pinaagi sa iyang kamatayon, iyang gilansan. Mo na hinungdan, si Kristo naging si Kristo. Kung atong tanawon sa Mateo kapitulo 5, versikulo 17-18, ingon siya, ayaw mo pangunahon ang imini ako aron sa paglapas o to destroy the law. Dili, apan sa pagtuman ni ini, kay walay bisan o sa kakaman niya nga dili matuman. Mo na hinungdan kasi pag-abot sa itong Ginoong Krus, siyang nagtuman. Apil na ang iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus, mo to'y final nga katumanan sa kasuguan. Karon, si Kristo nagingon, kung atong tanawon din hinga, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus, iyang gikuha, iyang hi-abolish. Mo na iyon, abolish ang kasuguan. Kita karon mo, hinungdan karon kita, dili na tagisugo ang kinalang magpatuli ta. Circumcision, dili na usa ka sugo nga kinahanglan tumanon sa tanang mga Kristiyano. Apil ang atong pagdalaghala. Apil ang ato ang kanang may tungod sa mga pagkaon. Pwede ta makapagkaon bisag unsa. Apil na pud ini ang kasuguan sa may tungod sa Sabat. Pagpahulay sa Sabat sa adlaw igpapahulay. Apil siya. Na kung atong unaw-naon ka na, dinhi lang natong makita sa sulat ni Apostol Pablo kini mabutanga. Ngano? Tungod kay diha man kang Apostol Pablo gitugyan kining bag-o nga hugna, bag-o nga panahon. Mingon si Apostol Pablo, kanako gipiyal kini nga dispensation kanako. Nga kaniadto wala kini gipadayag sa Ginoo apan karon iyang gihatag, iyang gipadayag pinagi ng Apostol Pablo sa kapitulo 3, Efeso kapitulo 3 gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6. Na karon, mingon po si Apostol Pablo, mingon siya sa Roma, bisan pa sa Roma, kapitulo 6, versikulo 14, mingon siya nga, ang sala, dili na mag-ahari diya kaninyo, kay kita karon dili na ilalam sa kasugan, apan ilalam sa grasya. Na kung mga igsoon, atong tanawon dinhi, nga kini ato lang magkaplagan kini mga butanga, diha sa mga sulat ni Apostol Pablo, sa ubang mga sulatula. Dili ni mo makaplagan sa ubang sulat nga nagingon nga, wala ang kasuguan, dili na ta ilalam sa kasuguan, nga wala na kalainan sa Hudiyo ug sa Hintil. Nga pwede ta makakaon bisan unsa. Makita nato sa Roma kapitulo 14 nagingon siya, apan dawatan ninyo kadtong mga maluya sa pagtuod diha sa ilahang maduha-duhaon nga mga pagluntugi. Usa ka tawo nga may pagtuo nga siya makakaon sa tanang mga butang, apan ang maluya magakaon og mga utanon. Ang magakaon dili magatamay sa wala magakaon, ug ang magakaon dili magahukom sa mga nagakaon kay dili gidawat sa Dios siya, gidawat siya sa Dios. Sikinsa, matud pa niya, sikinsa ba ikaw nga magahukom sa sulugon sa lain nga tawo? Sa iyang kaugalingon nga agalon siya nagatindog kun siya kay ang Dios gamhanan sa pagpatindog kaniya. Sa versikulo 5 nagyan siya. Ang usa ka tawo nagapamahal sa usa ka adlaw nga labi kaysa usa. Ang lain nga tawo nagapagkamahal sa tanan nga mga adlaw, pasagdi ang tagsa-tagsa nga masayod sa bug-o sa iyang kaugalingong hunahuna. Tanawa. Siya patut pa niya dunay duha ka tawo dinhi. Ang tawo nga huyang una siya kaon lang ang iya, pili-pili lang ang pagkaon. Pwede mo tanon lang ang pagkaon. Dili pwede makakaon sa tanang mga butang. Apan ang usa ka lig-on nga pagtuo, usa ka hamtong nga espirituhanon nga tao, yun siya pwede makakaon bisag unsa. Ang maluya sa pagtuo na kuno na siyang usa lang ka adlaw pinakaimportante.
Apan mo sa katao nga hamtong sa pagtuo mingon siya nagunaw na siya sam tanang adlaw parehas. Na kung ato unahon nini asa man kaani lig-on o huyang ka nga imong pagka-espirituhanon. Nganong si Apostol Pablo man nagingon nga huyang ang mga tao nga nagunahon na sila nga ang usa lang ka adlaw ang pinakaimportante. Gi matud man ni Apostol Pablo iya man hinuon nga gingon nga kini mong espirituhanon mao ni ang lig-on nga pagtuo kun nagunaw na siya nga tanang adlaw parehas lang. Tungod kay kita dili na manggod ilalom sa kasuguan. Ang katapusan ng mga bersikulo ako ihatag kaninyo. Kolosas Kapitulo 2, gikan sa versikulo 14 hangtod sa versikulo 17 naging siya. Sa gipala ang sinulat sa mga tulumanon nga batok kanato nga mao ang supak kanato nga gikuha niya kini sa taliwala sa iyang gilansang kini sa krus. Ang buti pasabot ni ang kasuguan, the handwriting. Mo gani ang pulong din klaro kayo. Kung sa English na the handwriting, unsa man ang handwriting? Kung tanawon nimo sa 2 Corinthians chapter 3, ang buti pasabot sa handwriting katong gisulat, ang Dios mismo ang nagsulat. Pero iyang gipala na to, iyang gilansang dito sa ibabaw sa krus. Gituman sa atong Ginoong Kristo ang tanan. Matud pa niya, mingon siya sa gihubuan niya ang mga pumunuan o sa mga gamhanan gibuhat sila nga usa sa talan-awon sa dayag gayod nga niini gidaog niya sila. Busa ayaw pagtugot nga may bisan kinsa nga magahukom kaninyo tungod sa kalanon kun sa ilimnon kun sa bahin sa fiesta o kun sa bag-ong bulan kun sa adlaw nga igpapahulay. Nganong dili naman kinahanglan yung siya, ayaw tuguti nga doon tao maghukom kaninyo. Ug dili ko magpahulay sa ato pahukman ko. Kaya ka na balaod na sa kasuguan. Pero nga naman yung si dili, na ayaw na tuguti nga na maghukom. Tungkol kaya dili na ta ilalong yan ang musugo. Pwede na ta magpili, unsang adlaw ta musimba, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Sabado, pwede, Domingo, pwede. Kita gani gitawag tang mga espirituhanon o hamtong mga tao, mga Kristiyan, kung magunota nga sama ang tanang adlaw. Pwede ta magsimba. Gipili nato ang pagsimba sa Domingo tungod kay kanang adlaw mong pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Dunay spiritual implication. Magunota, nining adlaw, unang adlaw, si Kristo na banhaw midaog batok sa kamatayon. Matahong kung atong nono. Ikaw dili na mailarom sa kasuguan. Pero pwede tang mabalik sa adlaw bisag unsang adlaw sa atong pagsimba. Pero akong balikon sa pag-ingon, kitang mga Kristohan, gipili nato ang pagsimba sa adlaw nga Domingo alang sa paghandom usab magpahinunom kanato nga si Kristo midawog na batok sa kamatayon. Sa unang adlaw nabanhaw siya. Ang Dios mong panalangin sa iyang mga pulong atong isgutan.